lang sa tong ayo pang balitang showbiz. Sa pinakaulahing post sa sikat nga showbiz personality mga idol. Kagabi lang gyud ni actually padung na gyud ni alas 11 kay murag tunga naman tos gabi idol. Gibutyag ni ini nga padayon ang kadasig dinhi sa pagpakigbatok sa nagkadaghan nga autoimmune diseases ni ini og life threatening ailments. Ato na lang i-reveal idol kay ni wanay lain pa ang inilang nga showbiz personality sikat nga TV host nga si Chris Aquino mga idol. No, iyang gipakita sa mong post idol boy usa ka video kini sa tanan nga mga giagian niya gikan sa pagpa-admit niya idol boy pagpatambal og suma pa nga mahimo kini usa ka desisyon taliwa sa atubang nga kahuyang sa lawas. Dungag pa niini nga maglisod kini katulog mga idol sa paghuna-huna nga basin lagi kuno og di na unya ni makamata idol boy pero suma pa niya nga na siya gipili nga usa ka desisyon og para kini sa iyahang kaugalingon sa kanang kahimtang siyang panglawas og isaysay usab niini ang pagpili sa pagpabilin sa usa ka pribadong beach resort idol sulod sa duha ka buwan aron sa pag-atiman sa kahimtang niini lakip na ang mga gipang-agian. So karon mga idol sumapaani niya ni go through gyud siya sa iyahang kinibataw mga nagkadaiyang pagpatambal kay sa panghinaot nga matagaan lang mo recuperate ra niyang lawas mga idol og sa pagkakaroon ang ni-assist niya kanilang sa si Bimbi kay kanila gi si Kuya Josh kay kana bang medyo nabalaka na sa gudintaw mura bag maguol sa dintaw ng bata nga baglantaw labi na nga espesyal sa bayan taw di kahimtang ni iyahang anak idol Buiki apan suma pa ni Chris nga kauban ni ini ang iyahang suod nga igagaw mao na nga si Bimbi lang usa ang miatiman sa iyaha. Gitapos nini ang mao mensahe mga idol pinaagi sa paghangyo og pagampo og pagpasalamat sa tanang mga niatiman og padayon nga mituo nga aduna ra gyoy hingpit nga kaayuhan or at least better condition sa iyahang panglawas.